Play lang sa tanoy. Please. Unsa may atong playhon? Maski unsa good. Maski unsa? Duwa ta. Butangi. Pagkatoy-toy ni bata. Hala! Nagduwa ka? Tagay ko. Unsa may duwa? Unsa lagi Uy, basta mag-play ta. Sige mo play. Dini na to siya idam. Ilo, dali. Kita ka ni pa dini. Dali pa doon na may switch. Oh, to. Dali na to siya idam mo. Dali. Ano ka yan? Ila. Dinhi, mauna ni ang iyong lubnganan. Hoy, Gaga! Mauna ni imong lubnganan ang underground. Ani ka na din hangtod sa hangtod. Ang Gaga, tita. Mahibong na lang unya ni siya. Inigmata niya kung unsa kining dapita ngayon na himutangan. Iya. Gisiguro kong daang kantado kagyaw eh. Naay kadina diha, kadinahan na to siya. Kang gibutan ako sa may kasilyas. Okay na ba, Iha? Okay kayo, tita. Sige na, kuha na. Okay, ha? Relax lang. Tapos man ka din ha. Mura na ulit siya giro, Iha. Karuan kini. Ibutan sa iyong tigil. O, tabang Iha, tabang. Ay, kasayon. Kadali ini buhata. Wala na, tita. Excited kayo ba, tita? Mao yun. Mga dili din siya makaipit. Karong kapila ka. Hindi ka na makaipiyas pa. Totoo na taon na po, day. Uy, di ba nag-ingon man tong imong inahan nga ang batang buutan, mupatuos ginikanan. Inahan ranoy oy. Wa may labot si daddy. Uy, Dong Ramil. Nagunsa mo ka din Dong? Ako'y mangutana ninyo. Nagunsa mo din Nagpaabot mi ni mami. Ay, matog pa lang ba tali? So, ko dito sa servants quarter, God. Ay, ko pakitaan ang dagway ni mo kanunay kay maibog kay kung musmus ni mo sa siminto. Grabe naman po. Otro pa kaming guya ka. Huwag magpili ninyo. Napagod. Yaya! Yaya, Iseng! Pagkatulugan na rin bata! Matog na tingali si Ising Dong. Ay, matog na to Dong. Tana din, matog na ta din. Bag mo si kalihan. Sempa sa uy. Sir, good night. Good night. Dong Ramel. Good morning para ugma. Tana din, musibat na.
Di na siya pa makaikyas. O nya, tita. Unsa man, okay na ni siya? Di nagigkahaan ni siya makaikyas? Di na nga tubaatan niya baba? Sigurado makakang bisag mo siya, kita ng babayhan na, di ka madumog sa taas. Sigurado iya. Unya di na siya makaikyas kay kaligol ni kantina din niya. Unya ang saban. Wala kita makalanwan. Kalooy! Come on. Okay, let's go, Iha. Bye! Well, madam, paano yung sweet ang gikuha ko para kang Leo? Hinaut-unta nga magmalampuson lang ang operasyon ni Leo. Kaganina pa sa pag-abot ni mo, attorney, gisogdan ang operasyon. Pero, ang tudgaron mo pa mahuman. Tuwa si Bart, tuwa nagtanaw ito sa bildo, samtang gioperahan si Leo. Ako dili ko makahimo pagharong. Nilingig kayong tanawon. Sa pagkagkaroon, ipaningkamutan nila nga makuha ang bala nga nalubong. Kuti man kayo ang pag-opera. Delikado man nga mo anang pagsuksok ang bala sa ilawom. Maunang hinay kayo ang flow sa operasyon. Maunang careful kayo ang mga doktor nga nag-opera sa iya. May suspect na ba? Kung kinsa nagpusil sa akong apo, attorney? Nagpadayon pa ang investigasyon, madam. May gidugdahan ko nga mo'y mastermind, attorney. Kinsa? Si Mrs. Carmi Mercader. Oo, sanay nasa ko una. But, kung ipasubay dyan sa balaod, she is presumed innocent until proven guilty. Kapoy ko sa kalipuan. Okay, tita. Mga tulad na sa itong kwarto. Okay. Ramil, iho. Huwag ka pa ba dahil matog? Kaabuto na ko si Lea, mami. And this time, usahon na nako ang akong desisyon. Palayason ko na siya inimbaya. Good. Very good, iho. Narabang karon ka pa man makahuna-huna ni Ana. Tuwa. Ning lakaw gid siya. Bisag ako na siyang hibawalan nga di na patrabaho na nag-TV. Nagtumag yun. Bahala siya sa iyong gusto. Iho, Ramil, hubog ka na kaayo. Sige, katog na, pahuway na. Iha? Sige na, tita. Don't worry. Okay. I can manage. Good night! Good night. Sige! Thanks, tita. You're welcome, Iha. Good luck! Ramil. Babes. Gusto na, oy. Hubog na kaayo ka, oh. Ramil. Babes. Ang pinana... Pinana ba? Babes. Babes. Gusto na ka magpahuway? Pahuway na tana. Tana. Ato na ta sa room. Come on, babes. Ihatod ka sa imong kwarto. Tana. Kay kapug ato. Babes.
Pero nila, di na magkagahong paglakaw rin. Ipagdan mas labi. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay.